nga namang gutoy concern sir nga mitawag namo sir baguhay lang nga regarding lagi ini nga bisag nara kunos ilang panimalay mutay ingon nimo kaganiha nga gawas nga mugawas kas imuhang panimalay considered as kanang wa ka nagka face mask maka og makit-an ka sa atong task force ilabi na sa tuang nagpatuman niini makonsiderar nga makalapas ka sa wa magsuot og face mask. Yeah. So sir kini nga naslay kuno sir kini suggestion ba kini nga allowed ba jud kuno nga kinahanglan ba jud kuno silang ipost sa Facebook sir? Yes, ang bali nga to ang mga na ito kung gibantayan nato nga para makabalo ang mga tao nga kita diri sa syudad sa Tanay nagatrabaho gid ang atong kapulisan natong ipakita sila nga kita seryoso ta ni problema sa COVID-19. Ang ataw ng mga tao kasabot po ko sila pues malain sila nay murag reaction natural nga reaction amo ana wala na mo na ginapakita nga mapahiya sila ang atong ginapakitaan nga naatay ongoing nga operation which will serve as a stern warning sa uban nga ang kapulisan karon coupled sa local government unit coupled sa barangayan nga seryoso may aning pag-implement aning minimum health standard ang ato nakita og karon na sir is murag ang naging complacent ang dagan sa tao karon which is nakuyawan mi kay tungod lagi paggawas aning vaccine which is murag wala na COVID which is very mali. So that's why ang pinaka best ganing example ani is kaning nahitabo sa Manila. That's why ni-create ng kanang ICQ na nagbalik yung sa example which is mo na gina-avoid nato nga may tabo diri sa syudad sa Tanay. Kaya ang mga pagpagbutang na muna sa Facebook, dili na papahiya sila dili na pagpramulawan sila. Kana siya, that is just an example nga among ipakita nga very, very serious. We are really dead serious regarding aning problema pa nato sa COVID-19. Ipakita na mo sa tanan nga dili wala ta nag-relax, dili ta pwede mag-relax and never kita mag-relax aning problema sa COVID-19. Dili ni basta-basta nga problema. So, kana sa kang para mo sila as long as you're just doing your part, you're doing your role, you're just following what is mandated sa mga ordinances na to, ayaw magpabahala. Amo lang ang sa inyo, let's just follow this because para gyapon na sa tuwatanan. Kung dili man ninyo makaya nga magdisiplina sa inyong mga sarili, ang ato alam is proteksyonin nato ang ato ang pamilya, proteksyonan nato ang ubang tao. Mana ang panawagan ani ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.